Friends, good morning or good afternoon as the case may be. We are again here in our Bible study through the YouTube and Facebook, and from this day on, and then it's gonna be either English or Visayan karon ato kining sagulan sa mga Binisaya. I know we have listeners and watchers on our Bible study nga sila buot po sila mga Binisaya, so it can be clarified the doctrines that we have been talking about, which is very important for all Christians. But before anything else, as our usual routine, we have to consider the different verses nga atong pagbukas sa atong Bible study. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, we need to be cleansed of our sins. Kinahanglan limpyuhan una nato ang atong tanlag, ang atong mga kalag, kung naapatay gidalang mga sala, nahimong mga sala, sins of the mind, sins of the tongue, or over sins, sala nga makita. We have to utilize God's grace provision of the principle of 1 John 1:9, Ono Juan 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. In fact, apart from it, we will never be able to be filled by the Holy Spirit. Hence, we will never be able to understand the Word of God. Ngano? Tungod kay ang Espiritu Santo dili makahatag kanato niya ng gahom, cannot empower us. Why? Because siya man ang tigsulat, the author of the Word of God, our only teacher. Siya ra gyud ang atong magtutudlo. And in 1 John 1:9, technically called the rebound technique. Sugod karon mao kinatong gamiton nga terminology. Rebound technique, confession of sin. Rebound kada magpauntol to gikan sa gawas, bubalik ta pauntol na to sa sod sa plano sa Dios. Ug akong balikon nga ang pulong sa Dios sa in English nagasulti nga if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. I-appeal na niya pagpala kadtong mga sala nga atong nakalimtan. So, kay ang confess din sa original gyud nga pulong homologeo sa Griego nga pulong nagpasabot kini og paghingalan, to name, to cite, ato lang isgutan, atong hinganlan o ato kining i-enumerate o to admit kita mo angkon nga nakasala o we acknowledge kining ato mga sala nga gihambin sa atong kalag. So ang Dios matinumanon sa pagpasaylo o mao nga ato kining hinganlan sa pila ka gutlo. Hatagan ko kamo sa pipila kagutlo nga pagbuhat niini. Aron kita malimpyuhan. Right after, instantaneously diha we will be filled by God the Holy Spirit, and
mao kana ang higayon nga kita andam na sa pagtuon o pagkat-on sa pulong sa Dios. We are then ready to assimilate God's Word nga gitawag nato Bible doctrine, ang huna-huna ni Kristo matud pa kana sa 1 Corinto 2:16. Busa magaampo kita sa hilom. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your Word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this Bible study to take in your precious Word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We pray, Father, that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in the name of Christ. Amen. So, sa makaunsapan niya sa kita sa atong pagtuon, pagtuki sa balaang pulong sa Dios. We are here this morning, anatas kaaskil sa atong lawas, I hope, o ganatay malinis nga pangunahuna, sanag ang atong pangisip, gipabuhi usab kita, all because tungod lamang kini sa kaluoy, tungod sa gugma, tungod sa kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini, we don't deserve it, we do not earn it, nor work for it. Kaya nga naman, kini grasya. Now, unas tanan, ako kining ipaklaro, ipatinaw kaninyo nga nagasunod ni atong Bible study, nga our method of Bible study is not sharing type. Nga sagad tingali imong apilan o tungkol sa inyong mga higala. Dili kini sharing type, but I study through the teaching ministry of God, the Holy Spirit. Itawag kini nato og ICE method. Kining ICE method, I stands for isagogic. Balik kita sa original nga pulong, unong sa gisulti sa Biblia. And then C for categorical, bahin-bahin kining mga doktrina. O ang E, exegetical. Akong ipatinaw pag-usap na ang I stands for isagogics, kini tun-an ang pulong sa Dios. Pinasikan kini sa kasaysayan, historical ang background ini atong tun-an og pagsulat gyud sa maong bersikulo o kapitulo. And then C is categorical. Sa kung gingon ganiha nga, it is bahin-bahin. Bahin kini sa kaluwasan, bahin sa mga sala, mo kini gitawag og categorical. Ug ang E, exegetical, mo kini ang pagbalik sa orihinal nga pulong. Going back to the original word na di sulat diya sa in English o unsa man nga mga Biblia. So, mo kini ang atong paagi dinhi sa atong pagtuon, ICE method, isagogical, categorical, exegetical. Now, ang yawi nining pagkat-on sa pulo sa Dios, mao ang imong pagka-objective. Ang buot pasabot pagka-objective, ang imong tutukan mao ang mensahe. Objectivity is having your focus and concentration on the message, dili sa mensahero. So, ang issue is the message, not the messenger. Another key to learning doctrine or the Word of God is to have an open mind, bukas nga pangunahuna. O ang imong pagbaton o pagkamapahiubsanon, humility, the key to teachability.
o ang pagtahod sa otoridad sa nagatudlo. Now, not necessarily sa iyang nga imo siyang tahuron o respetuhon, kundi God, the Holy Spirit, mao kini siya ang supreme teacher ni. The Holy Spirit is the one who gave them or who gave us the spiritual knowledge nga kita maka-katon o sugakod sa pagsabot pinagi lamang sa pagtudlo sa Espiritu Santo o ang gitudlo nga mga magtutudlo sa Biblia nga gihatagan sila og espirituhanong gasa, spiritual gift of pastor-teacher, teaching the Word of God. Og dili tanan ang hatagan niining maong spiritual gift. Kay ang tinuod niini mao nga ang usa ka tawo nga dungog sa maayong balita sa kaluwasan, the gospel, og siya mosanong modawat sa maong mensahe sa kaluwasan, siya mahimong usa ka magtutuo og hatagan dayon diha hatagan siya sa espirituhanong gasa pinaagi sa Espiritu Santo. Ang tanang mga magtutuo kang Ginoong Jesucristo hatagan niya ng gasa. Kitang tanang mga magtutuo hatagan og gasa sa Espiritu Santo. Ato kining katunan ug diparahan lang sa atong pagtubo na sa pulong sa Dios. Dili tanan ang hatagan ni maong spiritual gift. Now ang otoridad sa nagatudlo sa pulong sa Dios gikan lamang kini sa supreme authority, ang Dios. So ang gitawag natong pastor teacher, pastor magtutudlo, why luna siya nga mahimong garbuso o mahambugiro ato lang inong klaro sa Binisaya. No, he has no room to be arrogant and proud tungod sa gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios. Hinunua kinahanglan siya nga magpahiob sanon, magpaubos siya sa otoridad. Now, kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, this kind of Bible study is a worship. Usa ka simba. Nga naman, tungod kay ang worship, ang pagsimba, ato kining nakatunan nga tungod sa atong Bible study nga gahatag kita og gibugaton importansya sa Dios o sa iyang mga pulong. Mao bitan ang word nga worship ato kining ingnon nga combination is duha ka English nga pulong, worth og ship. Worship, it is worship. So that's why the word worship is taken from two English words, worth and ship. Thus we are worshiping God kung kita nagatuon sa iyang pulong. And what really does kana gyud mo ibot pasabot sa worship. Worship means the exaltation of the person and character of the Lord Jesus Christ. Now, sa laing bahin, the Word of God is no respecter of person, no respecter of age or profession or status. It makes us realize, makapaamgo ka na to, o tuhop sa atong galamhan, nga kita adunay mga kasaypanan. We have our faults, our weaknesses, our unrighteousness, our sins before God. So, ang pulong sa Dios nagatudlo kanato unsaon nato pagduot pildi sa atong mga kasaypanan ug katong ahong giisgutan mga weaknesses ug atong unrighteousness ug mga flaws nato sa atong pagkatao atubangan sa Dios. Mao kining pulong sa Dios nagatudlo kanato niining mga butanga. Og kini dili kini mobalik ngadto sa Dios. It does not go back to Him void. So ayaw pagtuo nga ang nagatudlo mao'y igo kanimo personally attacking you. No, it's the Word of God
ang pulong sa Dios that does it. Mao kini ang nagabuhat nini, because the Word of God sa sagad na itong but dinhi, the Word of God is alive and powerful and sharper than any two-edged sword. So, therefore the Bible's doctrine, ang pulong sa Diyos or the Word of God, hits without excuse. It hits everybody, anybody, including the one teaching. In fact, ang nagatudlo, naigo na siya kadaghan sa dili pa niya itudlo ngadto sa hugpong sa mga magtotoo. Now, sa lain usab nga bahin, sa di pa kita gyud mo sud sa atong pagtuon nining buntaga o hapuna, maghisgot ta bahin sa Biblia atong tuki o gamay niini, kay napay uban nga pag yun magkaklaro sa unsa man katarungan nga mapamatuod ta sa pag-angkon nga ang Biblia tinuod o matuod. Abi nimo, ang Biblia gipamatud-an nga kini kasaligan, trustworthy. Wala gyud kini masukad makahimog bakak nga mga saan. Wala gayud kini makahatag kanatog katarungan sa paghuna-huna nga koleksyon lang kini siya sa mga sugilanon o mga tinumo-tumo nga saysay. Usa ka tataw nga kaligunan, vivid proof kanato sa mga sa atong pagtuon nini. Usa ka tataw nga kaligunan sa iyang pagkakapiyalan, mao ang pagkatukma sa iyang pagtagna o propesya. Usa niya itong labing dramahanon nga mga ehemplo sa natuman nga panagna o propesya sa Biblia, mao kadtong bahin sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang Isaias 52:13 ngadto sa 53:12 og Salmo 22. Susihala na sa imong Biblia ang Binisaya pananglitan. Nagamantala kini sa tino nga mga detalye lambot sa kamatayon, pinagi sa paglansang sa krus, mga gatusan pang katuigan, una pa i-practice kining mao nga mabangis nga matang sa pagpahamtang og silot. Now, every time, okay, sa matag higayon nga musulti ang Biblia that the word of God or the Bible says bahin og propesya, tukma gayod kana. Gatusan sa mga propesya, literal gayong natuman. Gumika nini, doon na gyud tay igong katarungan sa pagtuo sa tanan nga isulti sa Biblia. Nakapamatuod naman gyud kini siya sa iyang kaugalingon. Mo'y hinungdan na sa maong katarungan kita makaangkon nga matuod gayod ang Biblia. Kay gani, di man gayod mamakak ang Dios bisan kanusa, sanglit mutuman man gyud siya sa iyang pulong. So mao kini ang atong pagtugibahin niya na og ato pagyud ning hisgutag dugang as we go along in our Bible study. So I would encourage you to just follow. As we go along, you will be learning a lot of things through the feeling of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo ra ang makalamdag, makapatinaw, makapahimong tataw o klaro sa atong pagsabot sa iyang mga pulong. Okay. Pangutana. Why are you still alive? Nganong buhi ka pa man niining higayon na? Nganong lagaginhawa ka, maayo mong pangisip, o haruhay ang imong pagkinabuhi? Why? Why are you still alive and kicking? That's the big question. Okay? Ang tubang nini, because, listen, ang Diyos ana ay plano sa imong kinabuhi. O kining iyang plano sa imong kinabuhi, mo'y kinanindutan o kinatasan, the best and the highest.
Pagpadayon sa atong gisgutan mahitungod sa pangutana, why are you still alive? Nganong buhi ka pa man karon? Nagaginhawa ka pa, mayong panglawas, wa kay mga reklamo or complaints. Why? Why are you still alive? The answer is because God has a plan for your life. Anaa siya ay manindot nga plano sa imong kinabuhi. And in fact, kining maong plano sa imong kinabuhi na iyang gimugna sa kaniya tungwa pang tanan is the best and the highest, ang kinalabwan o tasan, the best and the highest. In fact, ato kining define nga it is the right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong, upon only a right thing done in a right way is right. Mao kana ang description. Paghulagway nato niining maong plano sa Dios. In fact, kung bahin na sa mga suliran sa kinabuhi, mga gumunhap sa kinabuhi, this plan is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Mao kini ang description sa maong plano sa Dios. Kung imo kining makatunan pagdugang as we continue in our discussion about God's plan of salvation. Now, atong tukion karon ang kining maong plano. Na siya plano alang sa imong kinabuhi o ang kining maong plano dibahin kinis tulo into three. Sa tulo ka hugna. Ang hugna uno mao ang salvation, ang kaluwasan. O kini ang naga-support niining maong face sa plan of God is Acts 16:31. Mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31, nga nagasulti sa Ingles, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Mao ka na ang unang hugna, o unang bahin sa plano sa Dios. Unya human ka, mudawat kang Ginoong Kristo, kaya imo maluwas, then ikaw hatagan sa kinabuhing walay katapusan, eternal life. Ikaw pagasilyuhan, timbrihan sa Espiritu Santo, nga kanan nagpasabot nga ikaw tinimbrihan, ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. You are God's property forever. O gawas pa niya na iya kang suluban sa pagkamatarong sa Dios. Dili na makita sa Diyos nga mahan ang imong paghinukman, kundi pagdanaw kanimo, ikaw namatarong na, had been justified, tungkol kay ikaw luwas naman, pinagi lamang sa usan nimo ka desisyon, pagtuo kang Ginoo sa Kristo. Gawas pa niya na, ikaw nahimo na, nga instantaneously, anak ka na sa Diyos. You are a child of God. You are an heir of God, a joint heir of the Lord Jesus Christ. Ug ikaw, hatagan na niya ng pagkakalifikado na nimo nga makiguban sa Dios hangtod sa wala na'y katapusan ining biya nimo nining kalibutan. So that is what we mean by phase 1, salvation, nining plano sa Dios. Na tiya mo, kining unsa ka nindot sa plano sa Dios alang kanimo, nga ikaw unta maluwas. Mao kana ang emphasis ni ining maong plano sa Dios. Phase 1, salvation. Ang 2 Peter 3:9 nagasulti, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Sa pag-hinulsol o kanang maong pag-hinulsol, mao nga imong dawaton sa Ginoong Kristo nga imong bugtong personal nga manluluwas. Diha-diha mo kini ang mahitabo. Animo nahimo ka ng anak sa Dios.
O sa imo ng pagkaanak sa Dios, as a child of God, then ang mando sa Dios alang kanimo sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. The second phase or phase 2 sa plano sa Dios, ikaw nganla na o usa ka Kristohanon, magtotoo o ikaw tungod kay imong gidawat sa Kristo, ikaw na himong anak na sa Dios. Ug busa ka anak ka naman sa Dios, bag-o ka nang natawo mo, ka nagingon sa 1:3:3, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makikita sa gingharian sa Dios. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa ka ikaw, midawat naman kang Ginoong Kristo, ikaw na himo kang bag-ong tao, bag-ong binuhat. You are a new creature. And as such, ikaw, nganlan ka na o believer in time. Mao ka na ang imong ngalan. Ikaw, magtotoo na, Kristohano na, anak na sa Dios, o mao ka na ang gisupport diya sa 2 Peter 3:18. 2 Peter 3:18 says, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ." Unsaon nimo pagtuo, pinagi sa pagpakaon sa imong kalag. Matthew 4:4, "Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God." So, ikaw magatuon sa pulo sa Dios, mo kanang mando sa Dios, aron ikaw motubo espirituhanon, spiritually growing. O sa imong pagpadayon nini, mo tungtong kanausab sa ikatulo nga bahin sa plano sa Dios, nga mao ang imo ng pag-uban sa Dios hangtod sa kangturan dito sa eternidad. This is now phase 3, believer in time. Ang isulti diya sa Revelation 21:4, adto ka na sa dapit, naong sa Dios, wala ka na'y kamatayon, wala na'y luha, wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos. Kaya ang tanan nangagi na ang pinadayag 21:4. So, mao na kani ang gituki dinhi sa plano sa Dios, plan of salvation. Di man ang tulo ka sakop sa balang Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos nga Espiritu Santo, anaa sila'y kaugalingon nila nga katungdanan bahin sa plano sa Diyos. They have their respective role in when it comes to salvation. God the Father's function is the planner. Siya ang nagamugna sa maong plano alang sa imong kinabuhi. His plan is to let you grow up, and in order to glorify Him. Dili kita makahimaya sa Diyos kung dili kita magatubo. John 3:16, "For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life." John 3:36, "He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him." Mo kini ang mga bersikulo nga mo ay nagasuportar niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, believer in time. So ang atong emphasis karon, atong tutukan kining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Unsa tong ikaduhang bahin? Believer in time. Ikaw na sa panahon. Karon bang panahon? We are believers in time. Ug mando sa Dios nga patubuon ang atong kalag, pinagis pagpakaon nini siyang pulong daily, matag adlaw, magtuon siyang pulong on a daily basis aron magatubo kini sama sa atong pagkaon sa atong pagkaon everyday. Mukaon kita kato, pamahaw, paniudto, panihapon, o tingali na pa mga snacks. So,
manduan kita sa pulong sa Dios nga atong pakanon ng atong kalag. Magagahin kita bisan usa ka oras matag adlaw magtuon sa pulong sa Dios. O kini usa kini sa maong paging kita nagatuon sa pulong sa Dios, nagakat-on, silsil kini sa atong kalag, ug mao kini ang atong gamiton sa atong pagunahuna. As we think and then as we do, you see, we cannot do anything without having some words or group of words. Mabitaw, sa wapaka makasugos paminaw ning atong pagtuon karon, you have been using words and group of words. Miingon ka kaniha, amo maminaw ko, mutanaw ko sa Bible study, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, kadtoon sa naman to, di ba mga pulong, group of words imong gigamit, diyan sa imong una-una, o unsay na tabo. Tungod kay imong gigamit katong imong pagunahuna, aniha ka naminaw karon sa pagtuon sa pulong sa Dios. See, we cannot do anything without using words. So, the Word of God mo itong gamiton sa paghuna-huna aron kita makabuhat sa buot sa Dios na atong pagabuhaton aron siya mahimaya. So, ang atong emphasis, ang atong focus, ang atong concentration sa atong pagpadayon, paghisgot ni ining plano sa Dios, mao kining ikaduhang bahin, the phase 2 of God's plan, believer in time. O ato kining hisgutan sa sunod na to nga pagtuon ni ini. With your heads bowed and eyes closed. Atong iduko ang atong mga ulo o atong piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo, this few minutes left. Niadto ani adinhi sa pagpaminaw, pagsimba sa Dios, pinagis pagtuon siyang pulong kinsa wala pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Jesucristo, o nga ila pa wala pa sila'y paglaom, wala pa'y kinabuhing dayon. Tingaliwa ka pa makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matagsa didto sa iyang lawas samtang ilansang o nagabitay siya didto sa krus. Iyang gidawat ang tanan tang mga sala. Lakip na mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo maoy may puli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno siya sa atong mga sa. Ang tinuod ra bagyod kita unta ang ilansang sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimo nga sa kinsaway labot sa tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad mao higala. Ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mo'y giagad. It is your free will that God is waiting for you to use. Kung dawaton mo si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manduluwas, ikaw higala, hatagan og kinabuhing dayon og maluwas. Apan kung siya imong isalikway, ingon nga Dios ug manluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Imo ang pagpili karon. It is your choice. Matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak, makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan ni ining adlaw.
amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami malungas di ay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. We thank you for this, Father. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo nga way bayad pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasagikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.